guys, si Shara Jane Duran, 14 years old, taga Igis, Poblacion, Compostela, Cebu. Ano sa may magibuhat sa dihang gibawaan mo na yung maabot nga bagyo? First of all, among gibuhat nga pagkaibaw na mga kanang umaabot nga bagyo, nag-andamig mga kanang mga dilata nga masud-an na siya nga walay luto-luto niya, gi-charge na mo angay na mong i-charge, nag-reserve midaan para kanang in case of maabot na jud ang bagyo. Nakatong nabot ang bagyong Tino, unsay mo na experience? Ang sa mo naka-experience nga og kanang baha kay wa jud mi ga-expect nga ngato jud kakusog ang bagyong Tino. Pagkahuman sa bagyong Tino, unsa may ning gibuhat para makabangon sa trahedya? Unang among gibuhat ato kanang tinabangay jud mi nga malimpyo jud ang panimalay kay wa jud mi ga-expect nga ngato jud kakusog ang bagyong Tino nya gibahaan na jud mi sa sulod nya mo to pag buntag na jud ato nga nihayag na nagtinabangay jud mi palimpyo kay hugaw as in hugaw jud kis tanan ang mua nya kanang mo to sunod-sunod na ang kanang kuan nagtinabangay nami hantod na limpyo na jud siya. Labay na hatag ng tabang ng moderno para sa pagsugod ug balik. Naaman siguro dili jud siya ingon dako pero at least nakatabang siya sa among pamilya ug sa uban. Unsa may mensahe nimo sa mga tawo nga nawalaan og mahal sa kinabuhi? Ako jud ma message ninyo is ayaw jud magkawagtangan og kanang paglaom bisag nga na ang nawagtangan mo kanang mga mas niyong kinabuhi and ayaw jud mo kalimot og pray sa God kay ang Ginoo ra jud nakaibaw sa tanan. Unsa may nakuha nga lesson nimo pagkahuman sa bagyo? Akong nakuha nga lesson pagkahuman jud sa bagyo is kanang medyo kanang samok pa man jud siya. Kanang samok pa jud siya ba kay after ba jud sa bagyo gubot ra ba jud kinastanan sa. So ako jud akong lesson para sa ako ang lesson nga akong nakatunan is kanang before ang bagyo if nanay mo kanang mo remind ninyo nga kanang naipadung bagyo dapat mo kuan jud mo kanang sabay jud mo nila nga mag-andam sila mga gamit like flashlight, medicine, first aid o kanang mga pagkaon nga kanang dali ra nyo makaon, dili na magluto-luto kay if bagyo ra basa lisod ra ba kay tas